sa akong buutan o ambungan nga uyuan. Happy birthday ko. Salamat sa lahin sa nga tuig nga gidugang sa Ginoo sa imong kinabuhi. Akong mga pagampo, mga panginaot nga daghan pang mga katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Please kay ko nga isa ka sa nahimo nako nga uyuan. Ug kay daghan kay kag mga advices, mga panghimangno sa pinaabot gid sa panginabuhi. Ako ginang gibalyo, gitreasure gyud nako sa akong kinabuhi. Salamat kay sa tanang panahon na aka nga pud gabay namo. Kay isa ka sa giisip yun ako nga kaduha nga mahan kay wano pud si Papa. Ug akong mga panghinaot nga puhon-puhon kung muuli ka diri sa Maragusan, makalaag na pug diha. Please makapangayo na sad ko nimo og mga advice na sad. Hopefully ko daghan pag yung mga katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Pasensya na yun kayo kay gusto tayo ko nga moanha diha mo-attend sa imong birthday, pero kay naapoy mga kakulian gamay, sige lang puhon, sige kaluyan o gitugot, makalaag-laag na po may diha puhon. Di lang sure na ko tason. Happy birthday kayo ko og gabay ang Dios nga magapanalangin pa sa imong kinabuhi. Salamat. Maayong tagya kanimo, ang Ginoo magauban ta kanimo sa kanunay, magsigon ka sa pag-alagad kaniya. Sabi na sa imong kinabuhi, kadaghan pang katuigan nga dawat sa imong kinabuhi. Uban ang ibong anak ug pamilya. Ang gugma o kalinaw sa gugma sa Ginoo magpabilin niya kanimo. Salamat ug maayong buntag. Hinaot unta pare nga hatagan ka pa daghan pang mga katuigan sa imong kinabuhi pag malipayon karong bagong tuig. Happy birthday! Yay! Okay, Mang Tomas, happy birthday! Kaya nga no, ikaw, 78 karon manoy, hinataon ta nga, daw na tayo mga katuligan, maabot yung kinabuhi, o maayong panglawa. So, happy birthday, Mang Tomas! Ikaw no. Happy birthday ko nga daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi nga magkauban pa imong mga anak sa hangtod sa atong katapusan nga kinabuhi. Happy birthday ko og maayong bagong tuig kaninyo tanan. Hello! Happy birthday na Tomas! Sinoton ta nga, hatagan kag maayong panglawas, o daghan pang katuigan sa imong kinabuhi. O, Happy New Year sa tanan! Yeah! Manda! Okay. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Tara na. Putol na. Manako! Happy birthday. Mana